Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Makatunoon ako sa pagmahal ni Christian. Aha! I mean, kaha! Buutan siya. Simba ko! Pinangga ko niya. And fairness! O andam siyang buhaton ang tanan alang nako. Busa, suklian ko ang tanan niyang buhaton ako, Melvin. Katunan ko na sa mga akong kaugalingon sa paghikukman ni Christian. Sure ba? Mao ka na ang angay na kong buhaton sa umaabot na kong bana, Melvin. Busa, sugod ka ron. Pakiton ko na siya sa akong kaayo. Tunan ko na siya sa paghikukma, Melvin. Ang pangutana! Ang question! Ang tanong! Makahimo ka kaha? Kung may lain nga gipitek sa imong kasing-kasing! Dahom! Di ko sure. Wa pa ko mabati sukat og kugma sa laing lalaki gawas ni Lolo. Naku di ay! Oh, pero lahi nga love. So, unsa man nga love di ayong imong gibati kadto ni Facundo. Melvin, Ako na itubag. Ayaw pa nga. Op, aksog bukang baba mo. Takoma. Ako na itubag. Ngunit gitawag og gugma sa usa ka babae ngadto sa usa ka lalaki nga. Nga. Love. Minatoy nga nagbaklay. Bangag sa ilong. Anong isa ka naman na gila siya, oy. Ay, nikonsa na siya diha. Ako na gawas, de. Ako gawas, be. Nita kasaba ay. ngita sa kagpalayaso na sad ka, ha? Ako, kanang ikaw lang kay gawas. Sakit akong ingron. Christian, Oh, sorry kayo. Naibaw ko nga, di ko angay nga musaka din eh. Natan niyo, maasawa na kita ka. Ingon ni anak kadako nga kung pagtahod ni mo. Pero, I mean, kabantay ka. Nabala ka lang ko, mao nga. it's okay. Nagmata na ko. Nagtabi lamig ka diyo ti Melvin. Pero mugawas na siya ron kay maligo na ko aron makagika na ta. Oh, ha? Sige. Muna ako balik. Sa sala na ko magpaabot og balik. Bye. See you later. Tinutong ako nakita. Mipahiyom siya ako. Nindot ang iyang pagtagad ako. Tinuod yun. Ingon pa bitaw ko. Guwapo ko. Og imposibleng dili ma-inlove si Christina ko. Dili palang gani dugay. Na-develop na siya ako. How much more? Kung maminyo na niya mi. Og himuon ko na siyang rayna. Kung gusto na ko siya kanunay. Makayatak lang iyang tiil ko na naana sa iyang kama. O lingkuranan. O niya, nikaligo. Ako ang makaligo niya. Sabunan ako siya. Hindi ko tayo. Kabantay mo. Inikaon. Ako'y mungit. Kung mula ka, ako ang mo drive. Wow. Kung mahog. Ako'y lagubutamang. Ay, lakaw na, oy. Lakaw na. Maligo naman ka. Kay may lakaw pa mo sa imong umaabot nga bana. Wait. Ngano ako may muwit nga di mati ka uyab. Che. No, may nabati kong lagubo. Ay da. Ang imong lipanti nga litong pamanhon no ng milagob ba. Unsa? Dahom. Dali, ato tadahon dali. Oh, ay. Oh. Ala. Christian? Oh, tabang lang. Sakit. Yay, sakit. May ganun sa dita po. Oh, Ay, dadanghag ko, dadanghag. oh,
Nahagbong ko. Naligas. Ay! Ang nanoan nga nagdanghag! Shh! Unsa man ka? Mahimo ba maghilom ka? Kaligo na kaw. Dili. Tabangan na si Christian. Pagtawag og ambulansya, sige na. Unsay panira niya? Okay, right away. Ah, ayaw ha? Ayaw. Dili ha? Magninyo pa ko. Magninyo pa ba ako? Ay! Mayagan mang babae sa impyerno. Okay na ka dito. Okay, manawag na kong punerarya. Ayaw lagi ba? Unya ka lang. Kung mukha lang kasakit sa akong batang. Dagan lang. Tago. Karon lang. Sige, gugda ko, karon lang, gukod. Christian, ayaw sa pagbarog. Melvin, sige na. Pagtawag og ambulansya. Daga. Sige lang, oy. Maluay pa tag slide. Slide, tunoan. Wait, kaya dala na ako ang telepon na. Ay, naputlan di ay ta. Wata ka ba iyan? Nalimot ko. Melvin! Bantay ka lang yun. Sakit na ba kayo? Love, tabang. Dayal. Diyan na, madayal ako. Da. Miring na. Wait. Hello? Yes. Kinahanglan mig tabang. Ha? Unsa? Funeral parlor, ne? Uy, lich ka. Kamatay na buang ka. Mamatay na ko. Magbinuang pa ka. Ay, Diyos to. Diyos ako nadayal. Funeral parlor, kay mamatay naman ka. Love, tabangi ko. Marag atakihon ako sa kalagot anong tawana. Melvin, please. Pagdali ba? Ay, oo na. Miring na lang yan. Wapay mitubag. Hold on, love. Hold on. Gusto ba ko sa akong nabati? Gitawag ko ni mo love. O mipahiyom ka na ko kaganiya. Christine, mahal na ba sab ko ni mo? Ha? Ay, si Bakwa, dahom! Ako ray! Christian! Ay! Kita nga doon, dahil gilabay ko niya. Naigo nga akong bukton, sakit kaya akong dughan. Naigo akong bukton, ang ako dahil bukton may sakit kayo dahil. Kinayo, muna yung gilabay na ko, Andiyan man sobre, andiyan may suot ini. Tanaw ko. Diyos miyo, Marimar! Kwarta! Kadagang kwarta na yung gilabay na ako! Sohol, aron muhilom ka. Og manawag ka og tabang. Kay kamatayon ako sa sakit. Ay. Christian! Dayal! Kwarta na ko na! Ay! Kano na yan ni Sir, ha? Magkasinabot ko ti halita. Pagdali. Iyo. Akong uniko iyo. Usan na tabuha. Ila ka bang gibunog kinaog-daog ka ba nila, anak, ha? Papa, papa. Og kamatunan na. Malipahyon kay ko, papa. Malipahyon kay ko karon. Unsa? Nalipay kang nahagbong sa agtanan. Ug mato sa doktor, nabalian magkunog ka si mong gusok, ha? Okay ra, papa. Okay ra. Ha? Unsa ba'y nakaon mo karon, ha? Napitahan ba ng utok mo, ha? Nga nahagbong ka man, okay ra ka, ha? Kumpadre, Papa, happy lang ko. Kaysa katapusan, may pahiyom na si Christina ko. O gisang pit ko niya. Sama sa akong pagtawag niya. Papa, love na ang iyang tawag na ko. Dili ba? Love. Padungga si Papa Love. Padungga. Ayaw na paglihok.
aron dili ka sakitan. Love, patuon ni Tito. Ayaw na paglihok. Gibawalan ka sa doktor ka kanina. Nalimot ka? Oh, nagkamati ka, Papa. Love. Love, di ba? Ang iyang tawag na ko, love. Nakabati ko, anak. Nakabati ko. Salamat, iha. Tito. Papa. Papa na lang. Ha? Hapit ninyong kasal, dili ba? Papa na lang isampit na ko, iha. Sige, Papa. Thank you, love. Thank you. Pero matulpas, doktor, kaganina. Nga di ka pa mahimong mugawas din O pila ka adlaw, iho. Busak kinahanglan pahibaw untang huwis nga mukasal ninyo. Nga isibog na ang una ang adlaw sa inyong kasal. Oh, dili ko masugot. Iho. Dili mahimong bugso ni mo ang imong lawas. Tingali unsa na hinuon niya may tabo ni mo. If I can't make it outside, nganong dili ang huwis ang imong dadon din Dinisod sa kong lawak, Papa. Unsa? Christian, Christian, isibog ta lang unang adlaw sa tong kasal. Sa oras ka makagawas ka niya dinhi, mahimong magpakasal tayo ta. May mong sa bahay na ko magpakaayo. O lagi, pero dili mahimong maglakaw-lakaw ka. Ug usa pa matod sa doktor nga iya pang tan-awon ang resulta sa imong X-ray. Labi pa nga mibati ka og tumang kasakit. Sa bahin diin nabalian ka og kusog. Kaya ko ni. Wa ko'y dili kayahon. Ala ni mo, love. Love, paabuton taon na ang resulta, okay? Ayaw gud ka pala ka. Mahitabo ang atong kasal upat ka adlaw gikan karon or upat ka buwan gikan karon. Dili ko mo biya sa imong kiliran, love. Tinuod. Dili na ko ni mo biyaan. Nagkabati ka? Ha? Nagkabati mo, Papa? Dili na ko biyaan ni Christine. Mahal na ko ni Christine. Yes! Christian. iho. Iho. Ako na ang pinakabalipayong lalaki sa tibuok kalibutan karon. Malag sakit pero lipay ko. Abi ko, dili na moabot kinang higayon na. Pero, di na. Og malipayon kay ko. Bala na. Dadon ko sa akong kamatayon kining kalipay. Nga akong gibati karon, Papa. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!